Hi guys! Hi kahilo guys! Kami mag-travel kami para mo ato rami sa bukid. Tay, politiko ato tay, ito ako ah. Politiko ingat. Sige na, politiko. So, before may mo ato sa bukid guys, is mabalit ko no may diri og may snack nga among madalang ato sa bukid. Kay para kung magpabugnaw-bug na mga to, magpasiting-siting free mga to, so na ami kaon-kaonon ginagmay. A few moments later. Hello. Mag-ato ra may mag-dating. Sige nga akong bana, unsaon man nga akong bana nga sige kong ingon nga. Baliti ko atong balong tay, baliti ko. Sus maingon man lamang palit na lang na og pagkaon. Nga na ka-practical ang akong banana. Palit na lang na og pagkaon dayon ingon. Sus pastilan Ginoo. So maadto ra pud nag-boredom ang akong bunso dan wa nakadili ang tatay hasta ang kuya kay di man pud mulakaw ang bunso kung wa ang kuya. Mao na ka isguid ang among baby bunso pa deka. Una na sila. Nanay bisita si Fredo. Oh Fredo, na kay bisita. Kalungay Lisa. Nang bisita imong mga agalon. Pwede ba kuming makasakami dire? Pwede mi mo saka dire? Apa ni? Asa man si Maria? Hi Maria. Hi guys, ning ari ra mi kay aron mag-snack ni pizza. Ay pag-ina sa gudete. Ako na. Tako ni. Hi guys, mao na ni ang among kind of Valentine's celebration. Katong nga ginahong gi-upload is ang surprise akong bana. So kini ako na ning amo na ning mga plano nga nganhi mag celebrate sa rest house, sa Silong Rest House. Unsa ni nay? So nindot kaayo guys, kay ano, bugnaw ang panahon karon, medyo on gamay pero okay ra sa carry lang. Nga mo na ni requested karon ang among pag-celebrate karon guys is requested ni sa akong bunso. Kay gusto jud mo ari kay ijang duaw ng ijang mga friend sama ng manok, baboy, pabo, unsa kinsa pa man ijang duaw katong na ihas dito oh my god na isawang ito. Unsa may imong ika-istorya bunso ko? Mura man jud kag naatot nga Murag feeling relief ko. Connected with nature. Unsa again? Feeling Feeling relief ko. Murag Yeah. connected sa nature. Sa nature. Ang si tatay, kapkano sa kayong ari tay last? November no? Ha? November 2090. no. November 2019 ra kay last ng ari no? Lugan na doon. Sa man kuya, supportive kuya sa manghod. Dili doon makadi ang kuya basta ang manghod ay mo request, Diyos ko. Today is vegetable. Ano yung libre? Dili na libre. Ako nga. Dagang. French fries. Pickle ni. Magkano pong vegetables basta nasa pizza. Lagyan mo yung magpupit siya. Sayang. Happy Valentine's to all. Ayun. Kami mo Royal. Royal Mountain Dew. Mountain Dew. Vegetable. Vegetable. Ano ang among kind of Valentine's celebration nga dili na surprise kundi amo ning mga plano.
because of my Son. son nga Bunso. bunso na ko nga anak kay protective na boredom na sa balay. Mao na guys. So ako na lagi amo na lagi patumanan guys. So imbis ang kuya nga dili lagi unta mo ari kay na busy sa module so spoiled man na siya sa iyang kuya. Mao na love man gud ang bunso ni kuya. Love nimo ang mao na pagbuota na kaayo sa swerte kaayo ning bunso swerte kaayo ning manghura nga naka kuya ing aning kuyaha na wa naliwat sa giliwatan pagkaliwatan sa pagkabuotan sa giliwatan. You are lucky to have a kuya like Kuya Saki. Mao na magbuotan ka ni Kuya Saki. Saki, how to be you? At very musunod-sunod lang sa manghod. Unsay reason nga musunod na naman kasi mong manghod? Step 1. Wa man ko mahimo. Nganong makaingon magkangwa kay mahimo? Kasi kuan hindi magilak na lang parang matuman lang. Huwag ka Wawa dyan. ay. Ako na. Oo, mo na. Mauna guys, ang utang ng kuya ng ang among tatay na ning kaon. Okay lang niya. Kaya ako mang katagon kung masuccessful ko. Kung sa imong ihatag ni kuya? Secret. First time eating taco. First time pa na nimo iting tako? Ewan ko ganan og vegetable kayo. Di kuya ra no, permanente. First iting tako. Dugay mahuman basta. Nga sa balay, nga sa ang lugar. Riyo sa kado minya nga on may mga taong gutom. Ni kahuman na mo diri ug kaon guys, akong ipakita sa akong bana ang mga pabo sa binuhi sa iyang sa imong kuan sa imong brother. Brother-in-law? Dili tay oy. Dili ni mo brother-in-law si Ito Kuya Edgar. Tito Edgar ang awin so na imong brother-in-law. Hindi lagi no. Si Kuya Ed brother-in-law kaniya pero in return balik sa ikaw mo treat niya bilas. Unsa man? Hindi lagi. Amo. Brother-in-law. Ang akong igsoon nga laki mao ni imong brother-in-law. Ikaw brother-in-law ka ni Kuya Ed pero pag return dito ni Kuya Ed nimo dili bilas talit. Bilas nga. Bilas. Matag asawa. Itoon. Ang bana isig bilas. Karon guys, kung naamoy nasabtan sa among istorya, nga sakto ba to istorya sa kong bana? Comment down mo tugan. Kung naamoy nasabtan sa among istorya, ang inyong igsuon babae. In return ni daon sa may idang ikuan ato. Bangan. Sa Brother-in-law. nga idang ipagpilit brother-in-law guys. Di ko convincing guys kung mao ba to ang sakto nga term. Basta, huwag akong pagkasabot, ang igsuon nako nga lalaki, iyang brother-in-law sa akong bana, pero ang bana sa iyang igsuon babae, ang iyang igsuon babae. So, sa may pangan nga to niya in return nga pangan. Brother-in-law. Di lang di brother-in-law. Sakto ba kuya? Brother-in-law ni Diyos kuya. Wa ko kay bawo. Nga. Bayaw. Bayaw! Imong bayaw si Kuya Ed. Hindi. Agambot. Bayaw bitaw. Bayaw. Udi lagi ting, mao tali convincing nako. Bright jud nga mong kuya yay. Kuya is Bayaw. Isin. lahi lagi tay bayaw, brother-in-law. Lahi lagi. Ang bayaw. Umagad. Ang bayaw. Bisaya. Ang bayaw. Imong bayaw si Kuya Ed.
Comment down kung sakto ba ang aking anak nga bayaw. How to explain? Okay na. Ito lang. Ito may naadiri ah. French fries. Hmm? French fries. French fries? Ako man ang da. Ikila man ang kuan. Ang nga na. Promo. Perfect Valentine's sa bukid. Perfect Valentine's celebration na pud mi sa bukid. Wa na lang pud mi sa amo balay, guys. Next So, time. very nice ang among ambience. Please comment. This apuna. Na nindot kaayo, calm. Sa ay mga mut. Please comment mo kung ganahan pa mong mag-anime. Ito yung baho. Murag tae sa baka. Magbaho sa baka, murag baho sa baboy. Sa bukid, kinay baboy dito ah. Maadyo na lang human-human na may kaon na ni Mahog tais baboy. Nawahir na ikong mahon ni mo kuya. Prido, nanimahon ang imong baboy. Hindi tamag-tamakan ta ni Prido. Okay. Sige, may mga tawa guys kay kaduha sa mong kaon. Diyan naman nanimahong tais baboy. Sa mga ang baboy ni Prido wa pa man ibanwasi. Na magoy daghang baboy dire, di ba last ng video is last na hong vlog is di ba ang last na ko nga vlog na ay mga buhi dire ang baboy, pabo, mano, ahas, bato, iro. Ay daghan diri na iro ditong bitukon, wa pa man to ni jagi purka. So kaduga sa namong kaon na mahong tae. Okay guys. Unsa man mo tanaw pa ka sa mga pabo dili na? Dili na lang ka? So dili na lang ko na siya mo tanaw sa mga mananap guys. So mao na ni guys ang among ganap for today. Hinautunta nga naganahan mo sa among mga pamukbang pizza mukbang on Valentine's Day. So amo na lang pinagbigyan ang among bunso kay ang bunso na kong anak kay naluoy na ko na boredom gadud siya ngita jud paagi nga ingon na ganalamang gadud siya nga adto na lang to sa biyasong nay kay gusto siyang magpalahi gadud ambience magpalahi sa place nga gusto siyang makakita sa laing lugar gusto siya nga ma-change ang iyang environment for only how many hours wa paganini mo sa ka oras dire ngari kay nalangan sa pudmi pagkuan palit sa among dala nga makaon mo na guys nga tuan na siya sa gawas mo na ganan sa akong bunso hi mo na sa ganahan mo ni ang si Kuya Fredo mo ni nagbantay diri unyak mobalik na ko din ha nimo. Okay guys, ni anami manguli nami, mobalik nami sa poblasyon ngadto sa among gigikanan ang aga sa balik. Ang aga sa mo balik, di ba? So human nami diri nag chill kintahay sa maadyo nga environment nga cool kaayo ang weather. So karon guys, pauli nami. So hinaut-unta nga nagustuhan ninyo ang among vlog today. Thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. So katong wa pa naka-subscribe, palihog kong pindot sa subscribe, din pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong umaabot na nga mga video. Okay, bye-bye. Bye-bye na tanan. Okay, bye-bye from Asylum Farm. Okay, happy Valentine's Day from Asylum Farm. Okay, bye-bye. Sige na, bye-bye na. Bye.